duha ka mga wanted person sa Tagum City sa usa ka adlaw nga manhunt operation nga gikasa pinaagi sa niyusang pwersa sa kapulisan sa managlahing dapit sa syudad sa Tagum. Sa milabay nga adlaw, naglangkob ang mga nadakpan sa usa ka alias Beer, lalaki, 26 anyos, kansa nasikop sa operasyon sa Proc 3B, reklusado barangay Epukon, ning syudad sa Tagum. Pinasikat sa warrant of arrest gikan sa korte tungod sa kasong qualified theft nga dunay piyansa na katidad og 12,000 pesos. Samtang nadakpan ang usa ka alias Mar, lalaki, 31 anyos, sa parehong operasyon sa Proc Bipatil barangay Bagumpo West ng syudad. Alas 6:45 kontak na sa milabay nga gabi. Gidakop ang suspitsado pinasikat sa warrant of arrest tungod sa kasong anti-fencing law of 1979, Presidential Decree 1612. Gikustodiyan ng mga suspek sa Tagum City Police Station aron manubag sa nabuhat nga krimen. Samtang padayon usab ang kapulisan sa dakbayan ubos sa pagdumala ni acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis sa pagkukod sa mga individual nga dunay tulubagon sa balaod aron mahatagan og kasulubaran ng mga kaso ug makabot ang hustisya. Walay gipiling oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Larsanyol, XFM News.